Hello guys. Magpuril day mi sa among nangka diri guys. Kay ni palabi og taas. Among pirilon ang diri. Ang diri kuan. Diri padulong sa among balay guys. Dara. Siyang purilon. Misugod na ra ba ni siya panoy-toy. Dayon naguro na siya papunga. Kung ipaporil guys kay punta naman sa among atok. Kanira nga side. Okay, nihayag na. Darang nagporil guys oh. Akong darling. Kaita ng sundangan no. Oh. Nara? Ayan sa nagkuhan kay Pwede ra pod. Ha? Taas no bisag purilon. Pila na putli ba? Kanay mong gikuptan oh. Kanang gamay ba? Kana. Wala pa na eh. Puyat pa man na. Dito. Ha? Nalan sana. Kanin tumuya di ay kana. Luyo nimo. Pila na. Kana ba kana? Aong sa kuan. Asa di ay ni baol? Humot og atis oh. Ako'y atis diri kanong guys, di ka nagsurgaw. Naog na. Plano mo na. Uy. Pit na mamong